May butang nga albularyo, mananambal sa among baryo. Isang tuod siya buutan, usahay may pagkapilya ko. Tanang sakit iyang tambalan, bisan pa o maing kanto. Ang uban sa kanila mga ayo, ang uban usap mamenteryo. Dunay babaeng masakiton, itambalan niyang orasyon. Ang albularyo mapahiyumon, miapuhap sa sakit sa puson. Ang babay sa ti ay alisto, nanaganghog dayong panapo. Kay kung muhikap ang butang nga albularyo, basi mahikapan ang dili mao. La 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 la, sa siya ka albularyong butang. La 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 la, mutambal nga magpiyong ang mata. Dihay bayot kalisod paglihok, may reklamo subag sa ilog. Sa albularyo iyang gipakumot, aron kuno mubuto mo kipot. Naku ang iyang pasalamat, kay mihiyos wala magmut-mut. Apang paglingkod siya nahiulkot, laing hubag mitubo sa iyang lubot. La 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 la, usa siya ka albularyong buta. La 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 la, mutambal nga magpiyong ang mata. May lalaki grabe ang diferensya, nakatulon kuno kutsara. Siga na lang ang mata, panagsana lang mo ginhawa. Itambagan sila sa albularyo, ipauli dayon sa ilaha. Inigabot kuno pahiga amos kitirruhi o kabla. La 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 la, usa siya ka albularyong buta. La la la